Na mga tao ngayon, gusto ko musunod sa imo. Pero ayaw lang intaw ni, di lang nako ni biyaan eh. Ha? Diri man ko nalipay. Di ay mga gisipit-sipitan, na ay mga butang nga dili nato masurinder ngadto sa Ginoo tungod kay mahadlok ta mga pinalagang makigsunan nga mawad-an tas kalipay. Unta mo dawat na ka, musunod na ka ngadto kang Ginoong Hesus, pero sa diha nga naay mga ginikanan, naay mga igsoon, naay mga anak nga mupapag nato padulong ngadto saktong agihan. Pila ka nato karon makaigsunan nga motalikod gikan sa atong mga misyon. Sa diha nga musunod ta kang Ginoong Hesus. Andam ba ikaw nga motalikod sa kalibutanong binuhatan aron mosunod lang ka ngadto sa pagkinabuhi sa Ginoo. Mayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan, Luzon, Visayas ug Mindanao, sa atong mga pinalangga mga kaigsunan o labaw na sa atong mga higala nga kanunay gyud nakig-uban kanato. Karong gabi atong isgutan ang usa ka topiko nga mahinungdanon, living to follow Christ, ang pagkinabuhi sunod diha kang Kristo. Karon mga pinalangga mga kaigsunan, sa dili pa ta moadto sa unahan aron ato ning tun-an ang mga pulong sa Ginoo, ato sang tagaan og kahigayunan ang usa ka sugilanon. Actually nay usa ka missionary. Usa ka missionary magkaigsunan ni adto ngadto sa India, sa Assam, India. Og niadtong lugar iyang nasugatan ang usa ka tribo o kanang tribuha magkaigsunan na ilag yun nga strong sa ilang tradition. O kato gitawag og Khasi tribe. Sila mga kaigsunan, people known for their courage and strong traditions. Apan pinaagi sa iyang paningkamot katong usa ka misyonaryo, adunay nakaplagan niya usa ka panimalay. Sawa og bana, uban sa duha nila ka anak, nidawat kang Ginoong Hesus nga ilang perso manluluwas. Pagkanindot gyud kayo. Apan naapoy problema magkaigsunan gano tungod kay ang chieftain, ang dato sa maong tribo nasuko. Iyang gipatawag mga pinalangga kung makaigsunan ang panimalay ni atong tawana. O iyang giatubang uban sa iyang mga membro sa tribo. O niingon siya, nakita di nako karon nga kamo ni dawat ni aning Kristo nga giahanyang sa inyo ni aning atong mga bisita, ni atong bisita. Busa taliwala sa atong mga kaubanan, inyo ba karon i-deny? Inyo ba karon nga talikdan kanang inyong bag-o nga pagtuo? Apan tug-anan ta mo makaigsunan, niingon siya, I have decided to follow Jesus. Insa wa ba ka kay balo sa imong gihimo? Patayan ang duha niya ka anak, gipatay ang duha niya ka anak mga pinalangga makaigsunan. Grabe gyud kaayo. Og niya nang higayuna karon. Dili ba nimo biyaan talikdan kanang Kristo? Kapan siya makaigsunan, ingon siya, though no one joins me, still I will follow. Gipatay na po ng iyang asawa. Makalilisa gayon, hilak na lang yun siya. Ingon siya karon, ikaw na isunod. Imo bang biyaan? You will be left with nothing if you will still follow that Christ. Apa, naghilak siya makaigsunan. Naghilak siya. Ingon siya, the cross before me, the world behind me, no turning back. Niya itong higayuna, gipatay siya. Pagkahuman yun og patay, ang tibok tribo makaigsunan, nihilom. Og namalandong ang chieftain. Ningon siya ngadtos mga kaubanan niyang katribo. Mga kaubanan ko, nakita ninyo, nga ang pagtuo ni aning panimalaya, grabe kaligon. Bisan sa ilang kamatayon, ilang gilabanan ang ilang pagsalig og pagtuo sa ilang giilang nga Kristo. Karon, nasayod ko nga ang kamatuoran naa ni ani sa ila. Busa ako karon mo declare nga ako usab mo akseptar kang Ginoong Hesus. Pinalangga kong makaigsunan. Gikan ni adto ang katapusan
nga pulong nga gistorya ni atong amahan nga nidawat ngadto kang Kristo dito sa Kasit tribe. Gihimo to siyang alawiton, hymn. Mao nang makita nato usa ka alawiton, I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. Pinalangga kong makiigsunan o kay galaan. Sa dihang ni sunod ta karon kang Ginoong Hesus, wala magingon nga walay mga pagsulay. Kumusta ka kata karon? Nagnaabay pagsulay kanimo? Og niabot bagyod nga nikidar ang imong pagsalig ngadto sa Ginoo. Mga pinalangga kong makiigsunan, higala. Karon atong tun-an sa makadiyot ang pakig-uban ngadto ang Ginoong Hesus. Ang pangutana nato, hangtod asa andam buhaton ni Hesus ang tanan alang kanato. Mao ni dakong pangutana mga pinalangga kong makiigsunan. Dinha sa Philippians chapter 2 verses 5 to 8 nagaingon makiigsunan, batuni diha kaninyo kining hunahuna nga mabatunan ninyo diha kang Kristo Hesus. Nga bisan tinuod siya nagluntad diha sa kinaiya sa Dios. Siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagailugan. Apan nakita nato makaigsunan hinunua. Gihaw-asa niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagpasakop sa kinaiya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa tao. O nakita siya diha sa dagway sa tao, hanon. O siya nagpaubos sa iyang kaugalingon, o nahimog, masinugtanon hangtod sa kamatayon, o bisan pa sa kamatayon diha sa cross. Pagkanindot kayo magkaigsunan. The spotless Son of God hung upon the cross, His flesh lacerated with stripes. Those hands so often reached out in blessing, nailed to the wooden bars. Those feet so tireless on ministries of love, spiked to the tree. Grabe ang pagsulay niya mga kaigsunan. Gilansang siya sa Kalbaryo sa cross. But I'd like to tell you, wala siya mo surrender tungod sa iyang dakong kugma alang kanato. Mga pinalangga kong makaigsunan sa dihang nakakaplag ang tao sa sambingay may tungod sa dakong bahandi. Unsa man kadako ang iyang andam isakripisyo aron makabot kini. Ang Matthew 13:44 hangtod sa 46 nagaingon, ang gigarian sa langit sama sa usa ka bahandi nga naglubong ilalom sa usa ka uma. Nga sa hikaplagan kini sa usa ka tawo iyang gibalik og paglubong og tungod sa iyang kalipay siya milakaw og iyang gibaligya ang tanan iyang kabtangan og iyang gipalit kadtong umaha. Igsuon pagkanindot gyud kayo. Paliton niya ang tanan nga iyang gibaligya ug iyang gipalit tungod kay panagsahon lang kay nakakita siya bandi. Kumusta ka karon? Kamo karon nga nagpaminaw sa matag gabi sa atong programa. Nakakita ba kamo og bahandi sa mga pulong gikan sa Ginoo? Palitan ninyo. Nagpasabot ayaw ninyo biyay kani kay mao kana makahatag kanato. Matod pa sa teksto sa 46 og sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga bilinhon kaayo, milakaw siya o gipamaligya niya ang iyang tanang kabtangan o iyang gipalit kanto. Nagpasabot mga pinalangga kong mga kaigsunan o kay galaan o unsay nasa imo sa dihang makaplagan nimo ang kamatuoran, biyai ka na siya o padayon. Focus sa imong unahuna, gadtos kamatuoran, gugma sa Ginoo. Sa pakig-uban, lakaw uban kang Kristo, pagkanindot yung kayo. Unsa ka seryoso ang atong tinguha nga makakaplag ta sa Dios. Ikaw, higala, mga kaigsunan, seryoso ba ikaw nga imog yung gipangita ang Ginoo o ang Dios? Jeremias 29, versikulo 12 o 13 nagingon, unya musangpit kamo og mag-ampo kadako og unya pamamation ko kamo kung kinasing-kasing kamo nga mudangop kanako, then tabangan ko kamo.
pagkanindot yung kayo makaigsunan. Nagtanaw di ay ang Ginoo sa atong kinaiya. Nagtanaw po og giun sa nato pagduol diha niya. Kaya kung kinasing-kasing ka na, andam siya nga mutabang alang ka nato. Ang pangutana, kung makakaplag ang usa ka tawo sa kahibulongang bahandi sa kaluwasan, unsa kadako ang iyang andam isakripisyo aron makabot kini. Kumusta ka kamo karon? For example, kung nakita mo nga nakakaplag mo sa kamaturan, unsa may inyong isakripisyo sa inyong kaugalingon? Ha? Kung nakakaplag ka nga ingon ani di ay ang planos Ginoo sa imong kinabuhi, imo andam ba ikaw nga ihatag ang tanan, talikdan ang tanan tungod lang sa gugmas Ginoo? Pila ka nato karon makaigsunan nga motalikod gikan sa atong mga bisyo sa diha nga mosunod ta kang Ginoong Hesus? Andam ba ikaw nga motalikod sa kalibutanong binuhatan aron mosunod lang ka ngadto sa pagkinabuhi uban sa Ginoo? Pagkatahom kayo mga pinalangga ko makaigsunan. Unsa man ang gisulti ni Hesus bahin sa usa ka hinigugma nga iyang gitugutan nga makababag kaniya sa pagkakristyano, unsa magka? For example, nakita nato usahay na atay mga minahals kinabuhi or kauban nato sa panimalay pero mao day nay babag kanato nga makakaplag ta o mag-usap ta sa atong kaugalingon og mahimo tang Kristohanon o musunod ta ngadto kang Kristo. Unsa ka? Unsa giingon? Ang Mateo 10 bersikulo 36 hangtod sa 37 nagingon, og ang mga kaaway sa tao anaara sa sulod sa inyong kaugalingong panimalay. Nakita ninyo mga pinalangga makaigsunan, usahay di ay ang atong kaaway naara sunod sa panimalay. Maora po'y mubabag nato sa diha nga atong pagitaon si Ginoong Hesus. Naabay sama ka nato ana nga eksperyensya nga unta mo dawat na ka musunod na ka ngadto kang Ginoong Hesus, pero sa diha nga naay mga ginikanan, naay mga igsoon, naay mga anak nga mubabag nato padulong ngadto saktong agihanan. Igsoon, ang pangutana, unsa man ang gisulti ni Hesus bahin sa tawo nga dili andam biyaan ang tanan alang kaniya. Naay mga tawo nga ingon, Lord, gusto ko musunod sa imo. Pero ayaw lang in tao ni, di lang nako ni biyaan eh. Ha? Kay niya, diri man ko nalipay. Ni ay mga gisipit-sipitan, na ay mga butang nga dili nato masurinder ngadtos Ginoo tungod kay mahadlok ta mga pinalangga makiigsunan nga mawad-an tas kalipay. Apan tug-anan ta mo niya. Mateo versikulo 10, kapitulo 10 versikulo 38 nagingon. Og ang wala magpasan sa iyang cross, og wala magasunod kanako, dili takos kanako. Nagpasabot mga kaigsunan sa diha nga naatas Ginoo naagyo tay i-give up. Ang kalipayang kalibutanon matalikdan nato to, maunay cross alang kanato, kay ganoan palas-anon nato ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Pas-anon yun nato mga kaigsunan. Likayan nato ang dili maayo, ang kalibutanong kalipay, ato ng talikdan, o musunod ta ngadto kang Kristo, pas-anon nato ang kabugat sa pagtintal sa yawa dinhi sa atong kinabuhi. Apan og dili ganing kakapas-an niya na, og dili ka magasunod kaniya, dili takos diha sa iyang atubangan. Unsay makapugong sa mga leader sa panahon ni Kristo nga dawaton siya? Unsa man ang hinungdan? Ngano ang uban mga kaigsunan dili man gyud makasunod diha kaniya? Juan 12 bersikulo 42 hangtod 47. Walay sapayan ni ini bisan gani sa mga punuan, mga leaders, daghan kanila ang misalig kaniya. Apan tungod sa mga parasiyo, kini wala nila itugan sa kahadlok nga tingali unyag palagputon sila gikan sa sinagoga. Kay labi pa man ugod nilang gigugma ang pagdaig gikan sa mga tao kaysa pagdaig gikan sa Dios.
Igsuon, tuganan ta mo. Kaning pagdahig nato, pagsunod nato kang Ginoong Hesus. Usahay na atay kabalaka. Usahay makalimuta nga ang atong gialagaran usa ka Dios o gamahanan. Nagunaw na ta nga ganing mga tao nga atong gipag-alagaran mao kana ang makahatag natong kalipay ug kaluwasan. No! Igsoon. Mao na nga kinahanglan ihatag nato ang tanan diha kaniya. Unsa may nakapugong sa dato nga batan-on nga mosunod kang Hesus hangtod sa katapusan. Unsa ka mga kaigsunan? What kept the rich young ruler from following Jesus all the way? Mao na'y dakong pangutana. Unsa may nakapugong niya? Ang Mateo 19, versikulo 21, 22, nagingon diri, kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, kung buot ikaw, pamahingpit, lumakaw ka, og ibaligya ang imong katangan og ang halin ihatag sa mga kabos og makabaton kag bahandi dito sa langit og unya umanhi ka og musunod ka kanako. Pinalangga ko makigsunan, mao na ang butang nga dili ganahan sa uban. Grabe gyud kayo, dili gyud sila ganahan nga musunod ngadto kang Kristo. Grabe gyud. Christ made the only terms which could place the ruler where he could be perfect Christian's character. His words were words of wisdom. Naagyo dito. Grabe gyud ang Ginoo gyud makigsunan. Iyang gitagaan gyud og dako kayong pagtagad nga unta mausab ang tao. Pero tungod kay posible sa iyang kaugalingon, nagtanaw siya makigsunan nga murag dili ni maayo. Grabe na akong paningkamot sa akong kagalingon. Human ihatag-hatag lang nako ang bahandi ngadto sa uban. Uy, nakita nato makigsunan nga mas naigugma pa ni usa ka batan-on nga pangulo ngadto sa bahandi nga iyang gitigom inay ngadto sa Dios. Unsay gisulti sa Biblia nga mahitabo sa mga tao nga dili may gugmaon umusunod sa kamatuoran. Mao ni dakong pangutanan nato. Pastor, kita hindi ko musunod sa kamatuoran, unsa may mahitabo nako? Oy, ikaduhang Tesalonica 2, 9-11 nagiingon. Ang pag-abot sa masupilon pinaagi sa paglihok ni Satanas, magauban sa tanang kagahom og bakak nga mga ilhanan og katingalahan. Ingon pa sa versikulo 10, og magauban sa tanang dautan nga magalimbog alag kanila nga pagalaglagon tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kabatuoran aron mga luwas unta sila. Unsa kuno? Nagadumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas sila. Tungod ini ang Dios magapadala kanila o gahom sa pagkahisalaag aron sila managpanuo sa bakak. Kita ninyo mga kaigsunan? Mao na nga importante nga atong hunaw-naon nga kinahanglanon nato nga dili kita malimbungan pinaagis pagunahuna may tungod ngadto kang Ginoong Hesus kay ang yawa nangita pog paagi nga ang atong hunahuna mausab og musunod ta sa dalan nga dili sakto nga dalan. Unsay may tabo sa usa ka tawo nga dili maminaw sa kamatuoran? Karon for example, higala ko, naminaw ka karon, nagsige kag paminaw, pero dili gid ka ipalapos lang nimo. Nagsige lang kag tan-aw karon, nagsige kag katawa, nagsige ra kag tan-aw nako, pero wa nimo gibutang sa imong unahana og sa imong kasing-kasing. Unsay may tabo? Ikaduhang Timoteo 4:3 ug 4, nagingon, kay nagasingabot ang panahon nga mga tao magadumili sa pagpaminaw sa maunsa, matarong pagtulunan, hinunua aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingon nga mga pangibog, sila magapaalirong og mga magtutudlo o maggahapuhap kanila sa ilang nagkatul nga mga
dalunggan. O ang ilang mga dalunggan, ilang ilingiw, gikan sa kamatuoran o ipababong ngadto sa tinutumo nga mga sugilanon. Nagpasabot, nakita nimo mga pinalanggang makaigsunan unsay mahitabo. Nakita yun nimo nga dili sila andam sa pagpaminaw sa matarong nga pagtulunan o ilang ilihiw, ilang ilikay ang ilang kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong. Na may uban karon nga inig abli ganin sa YouTube, inig abli nila nga ako ilang nakita karon, posible uban kaninyo nga inyong palungon tungod kay dili mo ganahan maminaw sa pulong. Apan tug-anan ta mo makiigsunan nga kani importante usa kani ka opportunity alang kaninyo sa pagpaminaw sa kamatuoran. Kay wala mo kay balong nga kani usa ka bulawan mao kani siya ang gahom sa kaluwasan diha nga ikaw malikay gikan sa pagpakasala. Unsang klase sa pagsimba ang resulta sa pagsunod sa mga tradisyon ug doktrina sa tao? Tanawan ninyo. Mateo 15 bersikulo 9 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Ganong kawang man! Daghang mga tao karon magkaigsunan mga Dios noon. Daghang mga tao karon nga nagsimba. Apan ganong kawang man, sanglit ang ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga gihimo lamang sa mga tao. Nga ay mga doktrina magkaigsunan nga dili nimo mabasa sa Biblia, apan tungod kay gihimo sa tao, mao po'y gisunod sa mga tao. Apan tug-anan ta mo karon. Iya na manggid ka, nagtuon na manggid ta. Sige mo pamati yaning programa nato mga pinalanggang magkaigsunan. Kay daghang mo makatunan ang kamatuoran dili ni siya ipugos sa inyo. Pero tug-anan ta mo sa dihang maminaw mo, gamhan mo sa balang espiritu nga makasabot mo sa mga pulong sa matagabi nga among gisulti ninyo. Lain-laing mga speakers. Pero kaning mga butanga, alang gini nga aron ang atong kalag, matagaan mga kaigsunan, ug dakong pagtagad ang kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus. Unsa man ang mga instruksyon nga gihatag sa malamon nga tao bahin sa kamatuoran niya. Proverbio 23, versikulo 23. Ingon siya, palita ang kamatuoran. Karon di mo mapalit, libre ni. Igo ra mo maminaw. O di ko siya ayaw kini pag ibaligya. Ayaw, nagpasabot, ayaw na. Ayaw ibaligya. O ang mga kaalam, o mga pamamatngon, o mga salabutan. Uy, nianing gabi, daghan mog nakatunan. O kani mga butanga, mga kaigsunan, maghatag ka na to sa kadasigon nga diin nakaplagan nimo ang kamatuoran. Nga abay basihan, gitumo-tumo ra ba ni Pastor Ubos? Nagistorya ra ba ko sa akong kaugalingon? No! Igo ra ko magkaigsunan nagkutlo sa mga bersikulo, mga bulawanong pulong gikan sa balaang kasulatan. Aron sa ingon na, ikaw ako, makaplagan nimo ang kamatuoran. Karon na pangutana, unsa man ang gisulti ni Hesus nga buhaton sa usa ka tawo aron mahimong usa ka iyang mga tinun-an. Karon, pastor, unsa may akong buhaton? Aron sa iguniana, nakapaminaw ko sa pulong, nahibalo ko nga kinahanglan nako nga mag-usab sa akong kagalingon. Unsa may akong buhaton? Unsa may ingon sa Biblia? Juan 8:31 hangtod 32. Unya mingon si Hesus sa mga Hudiyo nga mituo kaniya, kung magpadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo. Unsa kuno? Kung magpadayon kamo sa pagtuman sa akong gitudlo, higala igsoon. Ayaw lang tuman karon lang. Human ugma malimot na mo. Ingon siya tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Masayra ninyo ang kamatuoran o ang kamatuoran mao ang maghatag kaninyong mga kagawasan. Pagkanindot kayo. Sa diha ganaa ang kamatuoran, makita nimo nga ikaw mismo magbalipayon ka tungod kay nawala na nimo ang imong mga daotang binuhatan.
Mahimo lang gagawas nun, makaigsunan, sa diha nga imong akseptaron si Ginoong Hesus. Nga imong personal maluluwas. O biyaan ang tanan, biyaan, talikdan, dili kay biyaan totoo, kuhaon na po nimo balik. No, ayaw na! Kinahanglan nga imo na siyang batunan. Nga sa dihang imo ng talikdan, ayaw na gyud baliki. Kay kung balikan nimo, basig ni na pong kakabalik ang Ginoong Hesus. Daghang mga tao karon nangamatay nga sa una ilang gidawat si Ginoong Hesus, pero karon igsuon higala nakaplagan nato nga wala na sila nato kang Ginoong Hesus. Namatay sila nga napriso sila gikan sa pagpakasala. Kumusta ka ikaw karon? Imo bang gipati karon nga imong dawaton sa Ginoong Hesus nga manluluwas? Pagbag-o igsuon. Pangutana, unsa man ang atong andam buhaton alang kang Hesus? Unsa may akong Ginoo? Unsa may akong kuan? Unsa may akong buhaton? Ha? Kami karon nga modawat kanimo unsa may angay namong buhaton? O kami nga gusto mag-usab unsa may angay mong buhaton? Lucas 9 bersikulo 23 nagingon. Unya mingon si Hesus sa tanan, kung may tao nga buot mo sunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Uy, nganong nisulti man si Ginoong Hesus? Tungod mga kaigsunan, niya aning katapusan nga mga adlaw, usahay ang gana sa atong kaugalingon. Grabe yun. Ang pagpakasala, mao'y lami buhaton sa tao. Mao nang ningon siya, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili mo sunod siya kanako, adlaw-adlaw bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Kita ninyo makiigsunan, ganuman. Naay mga tao. Nakita ninyo itong ganiha katong niakseptar kang Ginoong Hesus katong sugilanon nga kung gisulti ninyo dito sa India. Pagkanindot gyud kayo, ang ilang kinabuhi makiigsunan, bahala na! I decided to follow Jesus. Bahala nagkamatayon. Grabe yun makiigsunan. You know, I'd like to tell you, Jesus bade His followers to take up the cross and bear it. Pasano na to magkaigsunan? Grabe yun, kinahanglan nga atong pasanon. Dili yun pwede magkaigsunan nga atong dili pasanon. Kaya kung ibilin nimo, maulagi na, basig mabalikan nimo. So kinahanglan, adlaw-adlaw atong sundon si Ginoong Hesus. Unsa man ang kahibulungang saad, kagisaad ni Hesus, kanimo o kanako, nga musud kaniya, hangtod sa katapusan. Unsa man, unsa kay saad, nga nung kinahanglan magyod Ginoo nga kada adlaw musunod minimo. Unsa man di ay? Mateo 19, 27 og 29 ningon, og si Pedro misulti. Sa pagtubag nga nagingon, tanawa, gibiyaan na namo ang tanan og na nagsunod kami kanimo. Nanunsa man lang di ay ang among makuha. Og ang matag-usa na nagbiyag mga balay o mga igsoong lalaki o mga igsoong babae o mga amahan o inahan o mga anak o kayutaan tungod sa akong ngalan. Unsa ingon niya? Katukunong mga tao nga nibiya ngadto sa mga igsoong lalaki, mga babae sa inahan o inahan, tanan nga mga minahal sa kanabuhi, magadawat og usa ka gatos kapilo og magapanunod sa kinabuhing dayon. Amen! Igsoon, grabe yun kayo. Ngano? Ang tao di ay nga andam mo sakripisyo. Bisan pagbabagan sa mga igsuon, babagan sa mga anak, babagan sa inahan o amahan, apan iyang gisunod si Kristo, kay nasayod siya, nga ang pagsunod nga to kang Kristo, mao kani siya ang maghahatag kalampusan, kadaugan sa kinabuhi, o mao kani siya ang maghatag sa kinabuhing walay katapusan. Ingon ang Ginoo, oo, tinuod na. Tagaan nako sila og usa ka gatos kapilo nga panalangin. Lalima ni mo niya na. Og makasunod sila. Makapanunod sila.
sa kinabuhing walay katapusan. Mga pinalanggang makaigsunan. Kapoy na sigigwali. Busa, andamo ninyo inyong kaugalingon. Samtang napay panahon, kay nga naman, na ay mga tao, walihan, dili sila ganahan. Pero salamat Diyon nga kamo karon nga nagtanaw. Nagpadayon gihapon mo sa pagsunod ngadto kang Ginoong Hesus. Kay kani mga butanga, mao kani siya makapalig-on kanato sa mga pulong nga atong madungog, mao kanang alinato gikan sa atak sa yawa. Pangutana, kinsa man ang pag-aablihan nga ang mga ganghaan sa langit ng syudad? Unsa man? Kinsa may ablihan sa ganghaan sa langit? Isaiah 26 versikulo 2 tingon, buksin ninyo ang mga ganghaan aron ang matarong nga nasod nga nagabaton og pagtuo makasulod. Kinsa kuno? Ang ganghaan di ay sa langit, dili alang sa mga nagbuhat og dautan. Ang bersikulo magkaigsunan nagay sugilon kanato nga kanang langit alang lang sa mga matarong og nagabaton sa pagtuo. Karon motuo ka kagato kang Kristo. Grabe gyud magkaigsunan. Kinahanglan atong isurrender. God will not accept half-hearted surrender. Kinahanglan magkaigsunan tibok. Jesus said that it is impossible to serve two masters. Dili gid ka makaserbisyo magkaigsunan duha ka kagalon. No man can serve two masters. Mo sa kinahanglan magkaigsunan atong batunan, for either he will hate one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. Igsoon kinahanglan atong batunan na siya. Biyaya ang kalibutan. Tambag na ko sa imo. Biyaya ang kalibutan. Og sunda ang dalan paingon ngadto kang Kristo. Magmalipayon ka. Igsoon, pila na katuig na to, ikaw nung nga tuig karon nagsige tagwali. Pero ang uban ninyo makigsunan, hantod karon, wag gihapon mo akseptar kang Ginoong Hesus. Ikaw nung katuig, wag gihapon nimo biyae. Karon, gusto nako nga ihatag nimo ang tanan ngadto sa Ginoo. Ihatag, isurrender ngadto sa Ginoo. Hayuon ta ka nga imong sundon si Ginoong Hesus. Kay ang pagbuhat nato sa mga butang nianing kalibutana, makahatag nagkadaot nato og dili makahatag kalipay og labaw na dili makapapatarong sa usa ka tawo. Higala, kung gusto ka magmalipayon, ang sekreto wala nianing kalibutana. Ang malipayon na kinabuhi, imo lang makaplagan diha kang Kristo. Imo lang nang isurinder imong kaugalingon. Pangitaa ang kamatuoran karon. Kung nagduha-duha pa mo, kung naa pa mo'y mga pangutana, naami numero, panawag mo na mo. Isulti og unsay gusto ni unsay inyong mga pangutana og kalibog aron sa inyo nana matagaan mo og dakong pagtagad aron magiyahan mo sa dugang pagtuon. Sa dili pa ko mga kaigsunan nako tapuson. Nay usa ka sugilanon. Usa ka sugilanon sa usa ka missionary. Nga wala gyud siya mo give up. And this is the story of William Borden. Si William mga kaigsunan, usak nagpuyo ni sa Amerika. Pero kwartahan ni dato sila. His parents owned silver mines and had a great influence in business.
Daghan sila mga business. Pero kay batanon man siya makaigsunan, bisag batanon siya, naa siya. As young man, William had everything. Money, education, and a bright future. Tanan naa sa iya. Pero sa dihang ni graduate siya high school makaigsunan, at the age of 16, iyang ginikanan ingon, naamig gasa sa imo. Kung iyang gasa makaigsunan, gift niya, trip around the world. Suroy siya sa tibuok kalibutan. Wow! Kanindot. Nakasuroy na ba mo makaigsunan? Luoy taon. Kita yung taon na niarata diri. Niarata sa Pilipinas. May ganing na kasuroy tas tibuok Pilipinas. Usahay narata sa atong sityo, narata sa atong baryo. Luoy in taon, pero kaning tawhana, suroy siya. Tungod kay iyang ginikanan, kwartahan. Sila no, nindot po siguro nang natay ginikanan kwartahan, no? Kaya murag kasuroy-suroy naman kung tagbisag asa. Pero sa diyang pagsuroy niya, nakaplagan niya ang nagklase-klaseng mga tao. Nakaplagan po niya mga pinalangga ko makigsunan o kagalaan ang mga panginahanglanon sa mga tao. Nakita po niya nga dili di ay tanan sama niya kaharuhay. Nakita niya nga daghang mga tao po nga nahanglan sa mga material nga mga butang. Pero ni ay lalom-lalom nga iyang nakita. Nakita niya ang mga tao nagpatulyang lang po sa ilang kaugalingon, kalipayan. Wala sila makakaplag kang Ginoong Hesus. Busa, sa diha magkaigsunan nga niuli na siya, naa sa iya makaigsunan ang burden. Nagkagaligot-got yun ang iyang kasing-kasing. Usaon niya nga iyang mapahat si Ginoong Hesus ngadtos nang inahanglan. Busa niingon siya sa iyang mga amigo, gusto kong mag-missionary. Ha? Mag-missionary ka, William? Murag dili ba na mao? Busa niingon siya, iyang gisulat dito sa iyang Biblia, ang duha ka pulong yan. No reserves. Ibutang niya. Gusto gid siya mag-missionary. So niadto sa Yale University, o iyang gihuman magkaigsunan, o dito iyang gitapok ang tanan niya nga mga kaubanan, o iyang mga classmate, o iyang gitagaan og Bible study, o mga pag-ambok kanunay. So niabot og mga gatosan ka mga estudyante, nikig-uban kaniya. O katong mga kaubanan niya mga estudyante, ilang nakaplagan, makigsunan, nga kanang tawhana buutan, maabi-abihon, o may nampuon. Grabe. Human sa iyang pag-eskwela ngadto sa Yale, niadto pa gyud siya sa Princeton Seminary. Aron pagpreparar gyud nga gusto gyud siyang mahimong missionary. Sa dihang nahuman siya makaigsunan, o gusto na gyud siya nga mag-missionary, gusto siyang moadto sa China, aron muadto sa atong mga igsoon nga mga Muslim. Apa niabot ang panahon makaigsunan. Nga niadto pa pod siya kadiyot. Niliko siya kadiyot makaigsunan. Bago siya niadto sa China, niadto siya sa Ehipto, sa Egypt. Aron mag-study pa siya Arabic, kay lisod man pug kaayo nga mikigstorya siya sa mga igsoong Muslim, og di siya kay balo sa Arabic. Pero tug-anan ta mo didto nasakit siya. Pero sawa pa siya masakit, nga siya'y gisulat na po, sumpay na itong no reserves. Na po siya gitawag no retreats. Nakaplagan siya nga naa siya'y balatian, spinal meningitis. Niya itong higayunan, niya itong bulanan, namatay siya. O gaguban ingon, pagkasayang sa iyang kamatayon, dato siya, pero namatay siya. Apan, tungod sa duha, at tungod sa mga words nga iyang gisulat ngadto sa Biblia, sa dihang nakaplagan sa uban, nadasig sila makaigsunan. Ang iyang mga classmates, ang iyang gi-Bible studyhan, dili lang kay usang nahimong missionary, apan dagkang nahimong missionary tungod sa iyang kinabuhi. Ilang gisangyaw si Ginoong Hesus.
ang gugma ni Ginoong Hesus ngadto sa uban. Ilang gituman ang pangandoy ni William. Ug tungod niadto, hangtod karon, kanang mga dapita sa China na ay mga tao nga niakseptan kang Ginoong Hesus. Karon, higala, ikaw kumusta man? Dawaton ba nimo usundon si Ginoong Hesus nganing taknana? Pila ka ninyo karon mga higala ko? Nga mingon, Pastor Obos, akong ihatag ang akong kaugalingon ngadto kang Kristo. Bulahan ikaw, igsuon higala. Kung mauna ang imong desisyon, ikaw ang tao nga pinakamalipayon sa kalibutan. Kay ikaw ang nakakaplag sa bahandi nga dili mailog sa uban. Igsuon kung mauna imong desisyon, salamat. Akong tapuson kaning ako karon nga mensahe karong kagabion. Pinaagi sa pag-ampo kaninyo nga mudawat ngadto kang Ginoong Hesus. Kamo nga nagpabilin sa pagsunod ngadto kang Ginoong Hesus. Mga kaigsuonan diha sa iglesia. Gusto nako nga atong iglesia mahimo nga magbaligon luyo sa mga pagsulay. Sunod lang kita ngadto kang Ginoong Hesus. Kay naa diha ang kadaugan. Salamat sa inyong pagpaminaw ug labaw na ngadto sa mga kaigsunan kay galaan nga naay desisyon sa pagsunod ngadto kang Ginoong Hesus.